Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kakikaroon? Makining sa kalalaki nga taga Inayawan, Santa Cruz, Davao del Sur. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Ping-Ping. I love you din. Ping, Manay tinuod. Ganahan kay kunimo. Iyab na ta ha. di ko uy. Ano naman? Kabata man ako Dili pa ko nang uyab-uyab uy. Muna, kanusandek ka maguyab-uyab day. Inig tiguang na nimo. Basta, dili pa ko maguyab-uyab uy. 13 pa gani ko. Nga ikaw, 16 na ka. Pero ganahan ka na ko. Ganahan man. Sugta na lang ko. Dili lagi ko. Kay bata pa kaayo ko. Kung gusto ka, sunod tuig na lang, ini ka 14 na lang nako. Sige ha. Pabuto na ko na imong giingon ako. O lagi, inig 14 nako. Ako na kang sugton. Ha? Birthday ni mo ron? O Ping, birthday nako ron. Happy birthday. Thank you. Niya sa ato pa. 14 na ka. Oh, Yes! naon sa ka Ping? Ngano nalipay man ka? Natural. Kay mo gani mong isaad na ko, di ba? Nga imo kong sugton, inig 14 na nimo. Unya kay 14 naman karon. Imo ni kong sugton. Wa gyud ay ka malimot sa akong giingon nimo. Di may tabo nga malimot ko din. Unya, unsa man? Uyab na ta? Din. Wa ka man kung tingog diha. Uyab na ta ha. 14 na biya ka. Mabiyan imong saad na ko. Sige na lang, uy. Uyab na taping. Salamat kay Rina. Ngayon mo rin kong gisugot. Salamat kay kayo. As kaswertihan ni mo, part, no? Uyab naman din mo si Din. Gikaloy alang taon part. Dugay-dugay na sa kong pinantos. Ay, nya, gisugot na kong din. Unya, namunga ra gid ang imong pag-antos. Kaya nagkauyab mo si Din. Mao na part. Ug way kabutangan sa kalipay karon part. Nga gisugot na kong din. Din, naunta ko yung ni mo. Unsa man na? Uyab naman kita. Pwede ko mo kiss ni mo? Ha? Sige na din. Kiss ra bitaw. Wa bitaw mawa ni mo anak. Unya, tingali og dunay makakita nako. Wa lagi makakita nato. Mingaw man din ilawom sa mangga. Sige na ha. Bukis na ko ni mo. Dali ha. O lagi. Tampisa ni mga biloy. Saba diha. Lagi. Murag na ikamay. Amaw. I love you din. I love you too, Ting Ting. Kung saan nagilak si din. Lagi, ako nakita nga naghilak. Ug, ngitag ito siya nimo. So kayo ni tabo ni din, no? But lang, ato na dito. Tuwa siya sa inyong abutanan. Kung saan magbuwag. Mauna, Ping. Magbuwag na lang ta. Pero nga naman. Kung saan may inungdan. Naibaw naman sila si Mama o Papa. Nga uyab ta. Ug wa sila gusto nga. Naguyab-uyab ko kay bata pa ko. Ug may nakasulti pa gyud nga. Nga naghawak ta. Unsa? Mang magbuwag na lang ta. Din, di ko masugot nga magbuwag ta. Mahal ti ka din. Di lang ko ta magbuwagot. Ha? Di lang ta magbuwag ha? Ah, Hindi na ako, anak! Matipal! si mama ni mo din. Ma, Ha? Gisupak gid ko nimo, ha? Dili ba giingnan ti ka nga ayaw na pakita inig dawana? Ogoy, ikaw, animal. Ayaw na pakita sa akong anak, ha? Kahilas maya in tao nimo. Naguyab-uyab kas akong anak nga bata pa kayon, eh. Nagkaigugmaay maming din, ma'am. Hilong! Gilas-silas ka lang. O ikaw, pauli sa ato. Dire, dire, dire!
Aray, ma! Din! Nang! Ay lang pasakitis din, Nang! Din! Pila na ron kaadlaw nga. Huwag ko makakita ni Din. Kimingaw na ko niya. Musta naman kasi Bahala na. Bahala nagmasukoy ang inahan. Muadto ko sa ila. Makikita ko ni Din. Unsa dong? Wanay mong ate din sa inyo? Wa naman si ate din Tuwa naman sa Pantukan, Davao del Norte. Kinuo ko. Gihatod man siya ni mama dito. Kay nag-uyab-uyab man nimo. Di biya si Din nga. Huwag manangid na ako. Unsa? Madto ka sa Pantukan, Davao del Norte? Ubay, akong pangitaon si Din. Makita ka nimo si Din bay nga. Wa man kami baw kung asa siyang dapita. Bahala na bay. Ako sa pangitaon. Kay gimingaw na kay ko ni Din. Bisan og unsa na lang akong gibuhat. Wa gid ako makita si Din. Bisag mahimo nga mangutan ako sa iyang mama kay di man gid tumutugan kung nain si Din. Mupauli na lang ko sa amo. Oh, unsa na akong kingon nimo? Mapakyas lagi kas papangitan ni Din. Naglibog ko bay. Kung sa angay na kong buhaton. Gusto na ko makita si Din. Ako pa nimo no. Imo na lang kalimtan si Din oy. Kay mura maghapon. Wa man ka magustuhan sa iyang ginikanan. Pangitan naglaing babae diha. Og pagminyo na lang. Aron di ka matiguang ulitaw. Gusto nga kong amigo. Kalimtan na lang ako si Din. Mangita na lang kong babae nga akong minyuan. Kaya kung magsige pa ko gando mi Din. Tingalig matiguang kong ulitaw. Pagkadali rin ng labay sa panahon. May pamilya na ko. Pero hangtod karon, wa na ginubalik pa si Din sa amo. Bay! Ay. Oh, Bay, Ping! bayos Ding! Naunsa man ka nga, nagdagan ka magod. Oh, Ay, kuan ba? Naay gusto makikita nimo. ha? Kinsa man bay? Ang imong uyab sa una, si Din. Unsa? Niya si Din? Oh, ni Asia. Kay namatay man ang iyang iyaan. O gusto siya nga makikita nimo. Ato ka din, bay. Ay na lang bay. Unsa bay? Dili ka makikita ni Din? Di na bay. Maura magyapon. Wa magyapoy kapuslanan. Kung makikita pa ko niya. Minyo na ko bay. Ato ka lang, good bay, good. Kay gusto lang siyang mutanaw nimo. Ingna siya bay. Di na ko gustong makakita niya. Karon na lang siya gustong makakita na ko. Nga uhayin ang tanan. Di na ko gusto makakita pa niya bay. Ingna gid siya ha. Nga di na ko makikita pa niya. Tungod sa akong kayubos nga dugay ni balik si Din. Wa gid ko makikita niya. Pero sa tinuod lang, siya pagyapon. Kanimo din, kung nakabati ka man karon, gusto kong mahibaw ka. Nga love gyapon ti ka. Di nila nagkutob. Dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mga katamang higalang kaagi ni Pingping nga taga Inayawan, Santa Cruz, Davao del Sur. Kaya sila nag-adlaw kanina to. Once again, ano yung agapon yung luggage kaya natin pa, Briley Morales, and then my partner kapon, Randy Tayad. Asap kita nung ha, o kamuntanan sa pamati karon. Asap, always say a prayer. Pero ang tampo ko itong tagan ng pagtagan, no? Pinadakin is usa ka lalaki nga magtago lang sa nga Marvin. Tulog ka babae ang nalambigit kong kinabuhi. Chicks tirada kay ko. Murag ako yung pangitaon sa mga babae ba? O wagib kalikay nga tusad ka babae ang nalambigit sa kong kinabuhi. Tulo ang uyab, nalumpong ko. Maong pangutana og kinsa man, kinsa kanilang tulo. Maong gani mga pangitabo, lain o schedule ang akong pagpamisita aning tulo. Diin ang ikatulong babae, nakita na ko nga dili sama sa duha. Hilumon kay ng ikatulo, igo lang mapahiyom ba? Ug nganong nahasol bang ko mamuni ang dagan sa pangitabo nga naglinis kong pagkatao. Unang duha ka adlaw kang Grace. Hi Grace, good evening. Oy, Marvin! Kuyawan ako ni mo, oy. Si kuyaw. Nga naman, nganong kuyawan mo ka? Nakubab, di ka mo anin, Ruin. Mahitabo kang dili, ikaw na good na. So, di na ko angay mabalaka kay niya naman ka. Of course, ayun na yun.
Ni anag ko, I'm present. Ah, mao nga happy kay ko, Marvin. Ikaw na ako di ay. Aw, kitang duha. Sa ato pa, Grace, bigat na kanda ko. Unsa, Marvin? Unsa, kuan ba? Unsa ba ka namuro bang nga doon ay naghamok si mga nauna? Mangutan na lang ko, Vin. Kun... Kung unsa, ha? Sulti. In love pa kid ka na ko. Katawanan nga pangutana. Anong mukatawa mga Vin, ha? Mistil pa ko nang imo ipangutana ka na ko, Grace, ha? So, kun mao niya. Madly in love ko ni mo, Grace. Mao ka na matuod. Saksi ang kabulakan niya na. Kun mao niya. Di na day ko angay nga makuyawan. Yes, mao ka na. No fear ka na. Ayaw nagkahadlok. Salamat kaayo, Marvin. Pero, may nagsulti na ako nga may kaluha ka kuno. Oh, doon ha. Pitin akong lagutan na itong akong kaluha. Ha? Naglakot ko. Naglakot ka nga naman. Nagsalig lang nga kaluha, mi. Abusado kita, na. Unsa ba nahitabo? Tiyaw mo, Grace. Nga nangutang sa tindahan, ako'y nakabayad. Ngano mo ikaw man? Nagtuo mang tindirang ako'y nakautang siya tindahan. Kay kaluha lagi, mi. Mao ba? Pero nakabawas siya ko, Grace. Ha? Nakabawas ka? Oo, kay kentong nangutang siya, ako may nakabayad. Karon nakabawasad ko. Kaya nga naman. Kaya ako may namatay, siya may gilubong. Unsa? Merkulis ug Huwebes, adto sad ko sa lain akong hinigugma nga si Jinky. Ganahan ko kang Jinky kay bugnos kay tingog. Ganahan ko siyang mga awit. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the tree tops glisten and children listen to hear the sleigh bells on the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmas card be white. Wow! Uy, misamot ang akong love ni mo, Jinky, tungod sa kananoy sa mong tingog. Buyagoy Marvin, Mao ka na tinuod. tingog na di ay. Laki pantagiya sa tingog. Ikaw ba? Ikaw, iwa ka hilig ko kanta-kanta? Hilig man. Di ay, sige paborito ni mong awit. English o Bisaya? Bisaya gyud, Jinky. Kaya bini mo, unsay nakalahi sa awit sa in English ug awit sa Binisaya? O, unsa man? Ang awit nga in English, kantahon nimo wa gyud kinabuhi. Lahi sa Binisaya nga awit feeling yun. Nga hapit na lang muhilak ang nagkanta. Pero ang in English, mag-uga lang ang nagkanta, wa gyud kinabuhi. Gano'n nakasulti ka man, anak, Ben? Bisa ka itong kuparahon. Example na to, kanang kanta ni Victor Rod, kanang mahimo ba nga kadungog ka man na ng kanta, nga, kanang awita, hapit na lang muhilak ang singer, with feeling yun. Pero Amerikano, wagi kinabuhi. Nga nawa man lagi feeling. Oo, paminawa, ang kanta ni Victor Rod, nga, hapit na lang muhilak, kanang wingon nga, mahimo nga ako imong biyaan, mahimo nga ako imong talikdan. Ang gipasabot, ang gibiyaan si Digugma, nga hapit na lang muhilak ang nagkanta, kay Binisaya man lagi, pero ang English, nag-uga lang. Ha? Unsa may nag-ugalang? Dry kayo, way kinabuhi. Kaya nagpasabot nga, milayas man ang inigugma, sa ato pa, wa may higugma. Oo, bakit na? Wa na. Mao diha nga sa English, dry kayo. Ha, wagi kinabuhi kapag kanta. Giyon sa day pagkanta sa in English? Ano ra gyud kay pasabot nga wa mamahigugma, mao ra gyud nagikanta nga. I know you don't love me no more, no more. Uga lang ha. Kita na nimo, why kinabuhi? Why feeling? Lahi gyud sa Binisaya. Tuod, no? Oh, doon pa ilang kanta ka ng awit nga nagisgot sa kaagi silang gugma.
Giyon sa pagkantas binisaya. Giunsa man. Ara ka nang, ang gugmang gipati ko, sa batanon pa kita. Nagisgot silang kaagi, sa batanon pa sila. Tukib kayo, with feeling. Pero sa Amerikano, giyon sa pagkanta, gaug-galang. Giunsa man sa Amerikano. Gaug-galang, anay. Oh, that's the story of my love. That's the story of my love. Bakit, no? Kita mo na. Ugagid kayo. Why kinabuhi? Manang nindot yun ang awit ka binisaya kay sin English. Usa pa'y lain, Ben. Kanang awit nga nagpasabot silang kakabos. Nga wa sila'y katigayunan. Nga sa ila sa pagkantas binisaya, grabe ka emosyonal ang nagkanta. Oo ba? Giunsa man di ay, Ben? Ano rin? Matud nila, ako dili angay, no? Kay way bahandi, nga kanimo igasa. Ha? Unsay pasabot? Bahandi, nagpasabot. Ha? Kakabos, with feeling yun ka sa binisaya. Unya sa in English, unsan di ay? Agaw ka lang ay. Ana rin, they call me poor boy, poor boy, poor boy. Bayo! O ang ikatulong na kong hinigugma, tagsarami magkita kay gabi ilagay ang trabaho. Naa sa club magtrabaho. Hugot sad kayo ang among pagminalay ni Amor. Pinagilan sa text-text ang among kontakay. Pero okay lang kay kanang mo di off na siya. Makabuylo man sa ko kay edit maday nako. Hangtod nga may reklamo akong amahan. Ihilak kulang sa tago. Sa in English pa. Turn drops keep falling in my head. Ay, do, Marvin. Oy! Marika. Ngano tay? Doon ka rin, gamay. Sa magka. Ngano malagi tay? Doon pa gamay, be. Ay. Huwag na. Tatay, sir. Dako, ay. Ano man lapti ka mas kung dunggan? Kita, oy. Ano mo na yan? Reklamo ka? Kagitay na. Kada sapot ni mo, laptikan mo kung dunggan. Katagak ko na biya kayo ni. Tangkag bago kayo ng lungga ni mo. May nalabti ka na to, aron. Makulikot ba? Grabe ka naman sa katay, oy. Do, Marvin. Oh. Sama, tinood ba niya? Tinood niya? Tinoo lagi na tay. Ha? Nagi 6 video ni Kuan. Ay, kinsa di na maoy. Ugok ni mo. Naong ni mo, video rin yun ang imo na. Aw, Dili mao. Ay! Dili mao. Dili ma. Oh. Dili ma. Oh, dili ma. Dili ma. Sama na siya, oy. Kuan, bahin dahil pasar sa balik ang balaod tay nga magminyo ang lalaki ug lalaki niya babay. Ay, di lagi na mao. unsa man? Kalagot kag yutohana ka da. Mm. Ha? Noon sa mo. Masaol ka pa sayop. Kinsa tay? Ikaw ba? Oh. Damay may gyutan nimo diha na. Pida kapakyaw na ng sulti, oy. Sa mo ka, oy. Unsa man day mong susihon ako tay? Ha? Bahin ba sa ang kuan kining ang paglitok nako Hitler? Na, samot. Sa mo ka, oy. Ay, unsa man lagi tay? Buya ni mo oy. Puyo ba? Ngawan karon ako. Sapot biya ko. Naibaw ko anong gisapot ka tay. Kay didto ka mo kubra si imong kuan sa senior citizen sa ilawom Simbornal ug di barangay hall. Yun lagi. Pila buha nga. Kadahan na gini mo, oy. Sa mo ka, oy. Pero unsa man lagi day tay? Unsa man Ay, gatan mo? kini ba? Oh. Kini ba? Di ba? Oh. Kini akong dunggan, ha? Tinood ba ning to kabok ni imong uya ba? To kabok ka, tinood ba? O tay. Og ba proud ka kay maliwat ko nimo? Diha na ko to ba? Ay, kan libi diha. Ah. Ande, pro. Tinood ba ni? Tinotay. Tulo sila ka buok. Sila si Maganda, Maliksi at si Maharlita. Kadyo, nangin ang inahakin. Tay, ato ni Claron, anak kong kanako, ha? Nasuhito ka ba ining mga babayhana? So ito man tay. Gi-scrutinize ganin ako maayo. Isis, scrutinize pa! Mapitaw tay. Gisod yun din ako sila og kuan parenthesis. Dayon, misilik ko. Mo nang select the best answer inside the parenthesis. Pagkakulungog yun mo eh. Ha? Pida, Ano? nagpiyong ka ba Marvin sa imong pagkalambigit aning mga babayhana? Unsa nagpiyong tay? Oh. Wa ka ba sayo kung sa mga background aning mga babayhana? No? Unsa mo sayo tay? Ang background na nila tay papararap lagi og chuchuap. Ugap! Bantay ka lang yun, Barbina ka? Ha? Taka lang kag saom! Ha? Oh, gwa ni mo klaro ha. Kung unsa yun yung mga babayhana. Ha? Bantay ka lang! Nakasiguro ko kinsa ni sila tay. Oh, siguro bitaw! Bantay ka lang yun ha? Pangos ka yun! Og ang tulok ka mga babae nga dalang bigis kong kinabuhi nga sila si Grace, si Jinky ug si Amor. Pulos gyud duwa sila magmahay. Pulos na ko gidaw, gidimdim ang gihay silang pagkabuak. Gipungil ko ang gihay silang pagbabae sa akong mga kamot. Oh, uy, Marvin, unsa ning dapita, ha? Tagana? Motel. Yes. Mau cute. No objection ha, no objection. Sige na lang, uy. Ikaw na good na. Hala, bira.
Mausab ang laing babae kong kinabuhi nga si Jinky. Ay, Marvin, uy. Ano lang ko ni mo dada sa cottage? May dinis katis kay preskong hangin. Da, uy, madlo ko. Kadlo? Kung may kadlo ka ni mo, ha? Naunya manlili na to. Narabay pusat ang cottage. Bahala nay manlili. Kaya sila bingito ng mata. Sige na lang, uy. Pero sa sunod, hotel na ta. Okay, approve. Og mausab si Amor ang ikatulo na kong hinigugma, nga nakabantay ko nga may pagkahilumon ng babayhana. Wadyo ko kagasto kay dihar man ako jirjira loyo sila bay, nga dunay kamalig. Basta ang tulog yun, polos miagis kong mga kamot. Proud ko kay ko nga nanabis kong mga amigo. Sa ato, Bart. Mura ni kay Gili Dilmar. Ang tulo niya kauyab na kuha gini. Ningor ba itong igad, bibi? Kuha ngit, Bart. Huwag nagmahis tulo. Pero, Bart, Oo. ako may gikuyawhan mo, ani? Unsay kuyawan ba? Ha? Unsay kuyawan? Huwag yun ay kamasuhito ay mga babae ngayon mo nakuha, no? Wag na sila kuya Part. Mimis ka na silang tulo. Bitato. Murag humay nga istukuding. Bitato taga kang Gili. Kaya na taga Talisay, na taga Leyte, o taga Manilad. Pana, scattered na. Scattered kayo. Pero sumas ko na sa Iran Part. Nga ka na si Grace. Kuan ko na Gro ko na siya. GRO ba? GRO. Nung alaw, pero karon wana. O ka na sa Gros Jinky. Receptionist mo na ikuno na sa usa ka hotel. Oh, tinaw na Part. Pero okay, mag-receptionist kay class man kayo ng trabaho Di ay ba? O ka na si Amor. Muragikan kuno na sa Bicol. Walk kuno na siya. Walk. Unsay walk? Kana bang mga babaeng Christian, mga walk? Walk away din na, please go. Walk away, please go. Oh, naduda ko ng walk one na address. Mo ba? Yun na Part. Saan magibuti pa sabot, ana ha? Nagduda ka ba nilang mga babayana? Nagduda ka? Ay, pagbantay lang yun, Part. Huh? Ayaw lang kayo paduol anang kanang sa... Kanang ba yung Kanang bayana? mga bayana. Nga naman. Ayaw kayo paduol. Basta lang. Oh. Basta lang. Aron dili mo musigay paduol sa baga. Oh, Part. Proud yung kay ko sa mong dapit nga tulog yun ka mong babae nga nalambigis kong kinabuhi. Gituhog yun ako ang tulog. Pwerte nagutas kong tatay. Nagadaga, nagranin, nagalukso, nagjumping, nagkakao, nagitin sa banana nga saging. I went to mountain bukid, I got a water tubig, abutan ko grailing uwan, nagrandagan. Tay! Kakita ko tingog ni mo da. Ha? Marvin? Ha? Sama ka? Naong nga ni ay. Nagraping-raping pagkanahan. Ha? Naka na sa diya tay, naglagot ka na sa nako ha? Ay, mamong ginatinood ba? Nasayod ko tayo nga nung naglagot ka nako, nibaw ko. Ano man kuno ha? Kaya na-overtikan ka nako. Imo duhara, duhara ba to? Oh, ako tulog yun. Bisay mo tudlo ni mo anak kanahanak ka. Hambog ka pa ha? Ah, Naong biyan ni mo. tay. Yes, tay. Oh, okay. Abin mo tay, tagsaon ra kay ning sa kalalaki nga gilumpong ang tulog. Tepa, klaro ta rin. yeah. Unsa man pakaslan na nimong tulo ha? Ay, pagin akong rapol tay. Rapos ka buang mo. Bantay ka lang. No, bantay lang ka. Bas bantay ka Ay, lang Ngalig. ka. Na! Ay, lang kabala ka tay kay nagtawag kong hard hat. Hard hats ka buang mo. Ha? Unsa ka construction? Self-defense tay. Mutlang, di mo tawhanak ka. Pa! O kunya sa kalit lang, murag nababaan sa akong amahan. Kaya diya sa kabuntag ni Ana, mikurog lang ko sa kakuyaw. Nga naman eh. Naglisod ang kong pagihi. Sakit ba ipagihi? Tay? Tay? Ano masaka? Ano ka do? Tay, tabangin ko, tay! Ha? Ano ka Tabangin ko. Noon sa ka, oy. Sakit kayo pagihi, tay! Na! Wan! Ipikto na. Si Picto, tay! Mauna na. Nasira ka ng buanga ka. Unsa, tay? Mauna na, nasira ka. Unsa nasira? Nadaot ka sa babae. Unsa? Part? Unsa? Purbida. Niya usay akong ikatabang ni mo, anak. Tabangin ko, Part B. Nasira lagi ko. Mauna ni ha! Mga agyo ni Lupi yung kang gilidilmar, oy. Sabihin ko siya. Mag-ringkot pa siya. Muna ako patabangan ni mo, Part. Niya usay may ako ikatabang lagi ni mo, anak. Susihon ako. O kinsa aning tulo ka uyab nako ang nakaingon sa kong pagkasira. Tuo da. Hmm? Muro na nakalisod.
Tulor ba na sila buok? Nga sa ato pa, dunay usa kanila nga bukbuko na kayo. Kinsa man ka sa tulo part ang bukbukod. Lisura na pa eh. Ha? Ma-insulting po sila na, ma-insulting man. Pero kung saan ako pagkaibaw, kinsa ng tulo nakadaot part. Kinalan nga doon ako'y kasudyaan sa usa nila. Pas kang problemahan mo, ana. Nitumar tagag ka ng G-detox kay para sa partos pa nga sakit. Oo. Kung ano ditox ko. Oo. Yung siya ko buhatan na ron part. Problema, maglisutan. Aron na awa na kay problema ba? Buwagin lang na tuloy. Ay di na may mo part. Tuo ko na siya kung puli-pulihag hanggod. Unya, wala ka may bawa kisana tulungan makadaotin ba, be? Buwagin lang na tulo. Ay di lagi mahimo part. Usar gyud ang akong buwagan. Pero unsa man ako pagkahibaw part? Ngay maayo ay. Aron may bawaan mo. Oh. Ay problema. Turjakan lang na tulo, turjakan na. Unya saan ako pagkahibaw inigtudyak ako? O ginsatong iniguman mo turjak mangatol ka. Mauna ba yan, ha? Ay sorry na part ay. Musamot sakit ako ana. Kining pangut ako lang kang pangutanon og kinsa nilang tulo part. Oh! Oh, pangutano ni mo. Nya, masagpaan ka na tulo. Kinsa mo gusto no? Which is which? Ha! Mo na giningon nga atangi! Atangi! Ay! Sino kaya? Tuy. Mao ni karon ang kahatan na kog tubang kahasol. Kinsa man ka sa tulo ka mga babae ang matawag na to nga overripe na. Og nga may nakaingon sa kong pagkasira. Unsa may kubuhaton na rumibaw-an ako ang tanan. Unsa man ang kaboy pasultihon. Marvin. Good morning, oy! Hello, Bordeban! Ate Pres, namumusta na to si Paddy Silso Punsi na to. Adi ay, si Paris Uslik. Uslik. Paddy, good morning ni mo diha. Anong sender si Marvin? Marvin. Bugirong ngayon si Marvin. Tulogo uyab. Oh? Oh. Gwapo ti si, Alin, si Grace, si Jinky. Ang ikatulo hilumon kayo si Amor. Oh, wa katingog si Amor. Si Jinky rin. Ilong kayo, wakatingog. Oh, pasig siya pabilib siya tatay. Mo na nga tatay so siya na ng tulo. Klaruha na. Oo, at tiyaw mo na nga miabot ng panahon. Iya ginigidit ang tulo. Nasira mo na si Kuan Marvin. La, Ang pangutana, kinsa sa tulo. nga nakasira niya. Oh, mo na iyang gusto may bawan kinsa sa tulo. Patambang siya sa amigo, ingon siya ng amigo, turja kag balik. Nga hay itong mga tol ka mo, tan nakasira La, nimo. mga tol ba gudi na? Ha? Kung Uy, mga pwede na pangatol, oy. actual bitaw nga kuan mag-play, Oh. mga tol na kung mailana nga mo na doon na Oh, sa mo sakit na ng kay katol. kung na dihan kuan. Ug allergy na siya ato. Ha? Allergy lang siya. Allergy mga sira. Kaya ang usa, nasa usa ka GRO, ang usa receptionist no. Ang usa taga Bicol. Oh, mo na nga. Sa man na pagkuan mo na niya. pagkuan. Mag-listen siya pagutan ng ikaw ba nakasira nako, no? Pagpagutan ng tulog kinsa man. Oo. Oh, mainsultuhan mo sad. Pero giyan ang kuan ug unsay kuan aning unsay kalihukan ani mga babayhana. Iya bang susihon. So, yang Palitan, ganang kini si kuan kato si ang background ani. Amor, unsay background, unsay kalihukan, ang unsay trabaho. Tingali doon na siya ideya kung unsa na kinsa gyud nilang tulo. Mo na lisura na binay no? Ha? Lisa, pero iya gyud ang Bisag tagag ang mura sa GRO man, ang usa receptionist. Agi po kuan, ang usa taga Bicol. Unsa nang Bicol? Si Nina Rebago. ay mayo ni mo Marvin. Oh. Patambal. Kasi sini na rin bago. Ha? Bicol, sini na rin bago. Ano man? Dili ka na taga Bicol ko ba yari dili jag bago na ja sinina rin bago. Bitaw, oy Marvin, ang ako ikaingon nimo, patambal. Inagumagtambal ayaw na paggamit og bisan kinsa nga di Ilang tulo, buwagan ng tulo. Ha? Proud kayo siya, katuyang uyab. O lagi na, inanaron, proud kayo. Nya, di man siya kayo mo kakisay nakapadaot ni ato, ang tulo. Di patambal na lang ka sa kuan, doktor. Nikayo ni mo ayaw na paggamit og bisan kinsa, oy. Nung Ha? sa ka ba, magpagminyo do naggusto ka. Wala kaya ang usar magi makadaot ato, di man ang tulo. Unya sa man ana niya. Ha? O yan ang kuan ang igong panahon pag Oh. pag kuan og kinsa gyud yung makadaot. Mana sura na binoy. Ha? Lisodoy. Nala ka na, doon na siya pinon nga, sige ka na, kanang magkigrelasyon ka o sa kabuok. Tanahon ta, kito usara, dili sa tanan. Madaot ba ka? Daot naman siya agad. Doon na siya mga amigo nga iya sang paturjakon. Kasa, kakas, no? Kahaso na.
Sige. Bitaw, Oh. patambal na lang, Binoy. Patambal na lang, ana, wag kay mahimo. Muna na nga ayaw na panghilabot, bisa kinsa, nga wa ka makaila. Unya stranger ra, niya mo kuan ka dayon. Ay, kuan, wa ka kay bawag, say, kuan anak niya, dagan bag nakagamit. Mama na yun, Di ba, nung magminyo pago ka? ni mo. Wa pa na say uyab gyud nga hinunta nga serious siya, nga mga sawa Proud siya. kasi natulo kay mga nindot yung Mga tingali. nindot, proud kayo na mo na. Proud sa kaana ron, nga Proud nasakit Mary na ka. ka. Sige, Ben. Aumar, Ben, no? Tambal, Ben, Oh. oy. Sa pagsusi, ano yun, may insult, maka-insulto Minsulto sa tinuod niya. Katong dili gyud mo oy nakapadaot niya. Buwagan pa naman siya. Maglagot, gyud oy insultuhan. May pangutanan Mainsultuhan. niya. Kaya nagadaot ako dahil. Oh, wala kayo. Insulto kayo. Oh. Nala? Analak. Ito, Ben. Glisol kay kadak, kami pagkaha. Salamat talaga, Yas. Magpapadakat itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle. Tiha.